Maayong buntag mga kamisor, kauban na to karon no ang head sa MDR Remote Taguluan, Sir Jonathan Paulo de Losario mga kamisor, ara atong masayran kung unsa mga kalihukan karon nga gihimo sa lungsod kalabot sa National Disaster Resilience Month 2026. Mga kamisor JP, maayong buntag Sir JP. Maayong buntag, ma'am. Yan. Sir, oras na sa to mga kalihukan sir nga himuon karong bulan na alayon sa NDRM to 2026 sir. Sa pagkakaroon karong adlaw kandakta og rescue march at the same time nag-simulate ta. Gipakita na to ang mga capabilities sa matag barangay and at the same time atong mga partner agencies like sa atong Army and Bureau of Fire. Ayun. Sir, kumusta man ang unang adlaw sa pagbukas sir sa mga kalihukan sa lungsod sa Taguluan? So far kaluya sa Ginoo no nga ang atong activity karon is very successful despite nga natay bagyo no sa Luzon, pero we're hoping dili unta gid siya mo makapekto din sa lungsod. Ayun. Sir, kumusta ang partisipasyon sa matag barangay sa lungsod sa Taguluan sir? Ang participation sa matag barangay is very proactive. So kadto bagina 4 years na namo ni ginabuhat, tanang gid barangay ga participate, and this year is among gi-involve ang mga private sectors na within sa lungsod sa Taguluan para makita mo nato nga ilang mga capabilities nga pwede makatabang sa lungsod panahon sa may katalagman. Ayun. So natin makita nga natin nakita no nga mga maanyag nga mga dalaga sir. Unsa pa to ang ilahang giapilan sir? Ang ilang giapilan is the NDRM, the National Disaster Resilience Month ambassadress. So sila silbi ang ambassador sa ilang matag barangay. Bali ang ilang role din is to advocate the community sa ilang tumong unsaon na to mahimong resilient ang atong lungsod. Isa sila sa mo gabay sa atong mga kabatan-unan o usap pa sa uban nato nga mga community angay makabalo nga unsay angay buhaton sa disaster. Contest na siya sir. Contest siya. Ang ilang exposure ni sir napay sunod adlaw. Yes ma'am, during the culmination activity this coming July 23, same place yapon din sa Taguluan Dome around 2 p.m. Ayun, unsa pa man ang mga kalihukan lain sir nga angay pa nato nga atangan no nga himuon sa Taguluan? Next week we'll have our barangay assessment, the disaster resilience na assessment no sa matag barangay. So 1 week na siya, starting July 13 to 17. And by I think July 20 to 22 we'll have a competition sa basketball no sa atong partner agencies. Contest yapon siya, dalanan yapon siya nga banding sa atong mga response clusters. And by July 22 we'll have our information education campaign. Ang target participants ani is atong 10 barangays and also the Taguluan Community College nga mga volunteer na nga disaster no nga teams. Ang isa ani is i-capacitate namo sila on how to do hands-only CPR. So gi-invite namo ang DOH ani para matudluan sila unsaon pag proper CPR sa tao nga nag-cardiac arrest. Ayun. Sir, ang ganing ba nga mga kalihukan abri ba nastanan pareha earlier sir no sa simulation tsada kay siya sir kaning lantawon labi na tsada pud siya mahibalan labi na gyud sa ato ang mga yanong katawhan sir. Abli ba ni siya sir para sa tanan sa inyong mga kalihukan? Yes, especially the information education campaign is coming July 22. So open ni siya to all kung katong nay gusto maminaw no nga makatuon gyud saon pag CPR. So willing ni mo tudlo din natay gi-invite nga mga facilitators from the DOH mo tudlo gid diri kay we have requested 50 CPR dummies na pwede nila mapraktisan pagpanahon sa lecture. Ayun, daghang salamat sa kagayonan Sir JP. Sir, basin aduna po kay mensahe mga pasalamat sir sa uban pa mga sector sa tagatay sa kagayon. Una pasalamat kita sa atong halangdong mayor no Honorable Attorney Nadia B. Imano Ilipe sa hugot nga suporta ani nga programa sa disaster office, and at the same time sa atong Sangguniang Bayan headed by our Vice Mayor Rolando Imano Seno. Nakanindot ani kay nagkatimbayayong sila sa pagsuporta ani
Especially the barangay captain sa atong napulo ka barangay nung aga suporta gid pagpanahon sa aning aktibidades. And also the companies, the FDC, Stayag, and MCT, and Taguluan Community College sa pag-participate. And hopefully, magpadayon ni siya nga participation para mapalikon ginato ang disaster preparedness or the disaster advocacy para sa lungsod. Salamat kay Sir JP, sir. May Thank buntag. you. May buntag.